Kabaw baka? Miss, unsay oras na? Alas 10 na. Ha? Alas 10? Malang oras nga sa kong gibiyaan. Alas 10! Ah. Gani! Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Mapasagarbuhong idalit ka rin yun ng istasyon. Hindi ito naman ho. Nakasan ka! Maluibad ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Dear Kuya Totoy o Lula Hubag, dapat ako mubati o kay ubos sa akong anak. Angayan ba niyang ikauwaw ang akong pagkatao? Ilabi na ang akong trabaho? Tawag ka na lang ko ninyo sa pangalang Ernie, 54 years old. Dugay nang namatay ang akong asawa. Nag-edad pa lang og 5 anyos ang among anak. Dihang namatay siya. Mao ko na hinungdan nga ako ni nag-atiman niya Kuya Totoy o Lula Hubag. Kabus lang ni. Maong kinahanglang yung mukayod aron mabuhi. Labor sa construction ang akong trabaho. Ug matagabi mangalkal ko og basura. Mangita kung doon na pa'y kapahimuslan nga ikabaligya. Aban sa dili pa na ako ipadayon ang pagsaysay. Palihog, muhangyo ko sa pagpaplay sa kanta na naguluhan. Everything I do. Muna nilang ko ni muglakaw pa. Mag-review pa ko sa eskwelahan. Akong allowance, be. Kahibaw ka baya, gawa ko na katrabaho sa construction gani hadak. Galain ba ko nagkakog lawas? Pero, di pa man ko'y tinipigan. Ihatag ko na lang ni Nimo. 50 lang? Badri pa sa ini pa, uy. Asa may kalaga ng 50 pesos? Mayo ang tagbukod-bukod na akong eskwelahan. Mahal ba ang palitunon sa mong kantin pa? Bao naman lang na inabilid sa kong kwarta, nak. Bubawi lang ko ugma. Nagkana sabing magtabi din ha, uy. Sige na lang, ayaw na lang. Pero ugma ha, bantay ka kung 50 lang gihapon akong baon. Kasuya, uy. Ay, pasensya ka na, nak. Nakatunog kag ambahan nga pobre. Uyamot. Pasagdi lang. Baluoy ra gihapon ang Ginoo nato. Baka suga ko na tanig atong kalisod. Ang importante, ganag-uban ta, anak. Di na ko pagdugay. Bisan ko muna na akong kayod. Gipading kamutan kong makaeskwela si Liway sa usa ka pribadong eskwelahan Kuya Totoy og Lula Hubag. Aminado ko nga medyo may pagkalaksot og batasan ng akong anak. Apan gisabot ko kini, kay nagtuo kong dinala lang ni sa among kalisod. May mga higayon, nga bation ko kay ubos akong anak. Ilabi na, nga ako mabati, nga ingon og sa iya kung gikauwaw Kuya Totoy og Lula Hubag. Liway, anak. Anong may anhimang kadinhig pa? Gabuot-buot magkakapas-apas ako din sa eskwelahan. Naibaw ba ka ha? Nga nami group activity karon? Na ako mga classmates. Gihat na takagdugang kwarta, nak. Medyo giswerte ba ko sa akong pagpangalkal karon? O sige na, biya na din ba? Oh, Liway. Likaw na lagi. Tingalig may makakita pa nato din yung nagsulti. Kay gado ba di may makakita? Gado, ibo kong ikauwaw. Papa saboy, ay kini ko hataging problema pa. Sige na ba? Pabutan na lang ko dito sa balay. Pero... Gali asa ni sultihan, oy? Lakaw na ba?
Unsa mag-urasa pagsugod ang Parents Day ug manak. Bayon ang mahibaw ko aron magkapangandam. Dili lang ko mangalkal og basura o gabi. Okay na pa. Pwede na kang dili mo tambong. Parents Day man kahaugma. Okay na lagi pa. Giina na nako among maestro nga dili ka makatambong kay busy ka sa imong trabaho. Liway. Ayaw na lagod paghasol pa. Ayaw na lang pamugos. Bauban ka. Gipagandaman ko pa naman unta ka nakigiw na. Papa sabuoy. Nanasag ka anak ba? Ayaw ka bala ka. Dili na kasupakon. Okay lang. Kanak ba? Here I am again. I've come to see you smile. I know you can. It's only for a while. And still you're always here. Kuya Totoy og Lula Hubag. Bisan og klaro na kaayo, nagikauwaw ko sa kong anak. Pero bisan gamay, wala siya nabati nako. Sa gihapon, naglaom ko nga moabot ang panahon nga malamdagan ang iyang hunahuna. Sa kaadlaw ana, aksidente nga nagkasugat miniliway sa dalan. Kapoy naman. Ubay-ubay sa kining akong natigom. Siguradong baka kwarta kong nakuin eh. Gikaluy ay gikus ginuorong adlaw. Ang sahon ko na kinig sako. Ihapin ko na lang patimbang sa junk shop. Oh, uy, si Liway ba ako ikasugat? May kauban siyang lalaki. Sa'yo na silang naggawas. Nakakita na siya dako. Liway? Liway, bayo kay nakita ta. Way, kailan lagi mo ni mahal kalay og basura? Kinsa man ni siya? Ha? Liway, Pasensya na nung ha. Wa may kahatag nimong limos. Kada ko pa nimong lawas, dili ka mauwaw mga igtabang. Dali na han, pasag din na siya. Tara na. dili mo na siya makinilimos. Mahal kalay raman nagbasura. Burag may tuyo siya nimo ba? Kaila mo? Dali na lagi, ayon na siya tagda. Wanay pulos ang tawhanan na. Oh. Giduo ko. Kuya Tutoy og Lula Hubag, wala ko kaagwanta. Napasakitan kong akong anak niyang mipauli siya ni anang pagkagabii. Dili ko madawat nga nakahimo ang akong anak og sama ato. Milaya si Liway, apan human sa duha ka adlaw, mipauli siya sa balay. Giampo ko sa Ginoo, nga hatagan pa ko niyag dugang pasensya sa kong anak. Nganong ingon ini man si Liway, gitaron ko man unta siya sa pagdala Kuya Totoy og Lula Hubag. Tanang maayong panig-ingnan, ipakita ko. Apan nga nung sukuhay man kaayo ang iyang kinaiyang ginapakita. Palihog, unsa may inyo ikatabang niya akong problema. Hinaot, nga dili ko ninyo balibaran. Magulat ko sa inyong advice. Kaninyo matinahuron. Erning. Ato ay kaduhan letter sender si Erning. Problema sa iyang anak kay dili kahiba. Yan bitong ginikanan, wag din tao ilaing tumungni kundi magapa-eskwela lang ilahang anak. Matagag maayong edukasyon, maayong ugma, taliwala sa trabahong lisod, kapoy, hago. Pero ang ba mga anak, wag din taon na-appreciate. Wa giday, wa pasalamati. Kung magkakaon sila sa matag adlaw sa trabaho. Kaya Totoy og Lula Hubag, madyong hapon, hilason po ng iyang anak, walay utang na loob sa iya papa. Masulti na ko sa letter sender, hilason mana iyang anak, pilingon, pandangon eskwela aron matagam, papangitaag trabaho aron makabalo. Lo. Good afternoon la.
Good kayo ang afternoon. Asam taron? Asa man tayo, dito ta sa gang na mo, sa gwe-gwe. Di ko masugot kaya nag-download. Nanas po yung nag-download diha. Ningon dali ka daw nito sindala, baga siya og face, wala siya naghuna-huna sa sakripisyo sa iyang amahan. Gani. Ha? Lamay pati lahon na og pitik ang baba. Ang sama naman ng anak mo, kuya. Di kanino ba? Kahilas po na ng anak ka, wa may kaluoy. Hilason ng imong anak. Igritangan kahas family, Bilaso family, o Sara Minjes family, gikan ni Ilbe. Lamig sa paog sinilas. Sagara nasuko nila. Ako nabasahan sa isa kay puro naman sa suko. Kaya suko, makinita na no. Si Glesi kabila siya, way batasan. Gibuhatan ta sa imong amahan ang tanan. Mabuti yung panang pangitaon ng imong papa. Buso samtang na si paramdam pod. Kung unsa siya ka-importante. Happy Father's Day. Happy. Layo pabitaw sa June pabitaw. Walay po angod. Nga anak, magabaan ra ka. Di ka ni Munli. Mga taga RJ Homes diya sa Agdawla, sa Lapu-Lapu, pingapon. Ang hapon ninyo diya, unsay pwede na itong mautang. Nami pandaon diri. Ang pangsugagod na may problema. Oh. Makahilak ko sa sinder. Yate ng iyang anak. Kasakit sa kundughan, makalagot. Relax na na eh. Feeling kayo. Sakit akong dughan din eh. Nganis din. Ayaw, ay lang kayo palabi. Pero mag-G-detox para mawa na sakit si mundugan. Gani, inom po daghan tubig ha. Looy po si Papa Erning kay ambisyosa yang anak ni ni Phil Rose. Piling hayahay lagi daw ingon si Con Manriquez Lupon. Gani. Maganda mga batanon ron. Lahi kay mga batanon ron ay. Isod mangita og kwarta ka ilangan pang haguan pana para makakwarta. Diyos ko, pagkamao og batasan anang ginikanan sa babay. Ha? Grabe po ng imong anak kol. Iladog batasan, hilason. Pero padayon lang gyapon sa imong pagpanginabuhi. Kaya na ang Diyos. I-greet ang Sabalyero o Guharda family diri sa Tagum City. Dako nga ulan sa Tagum ganila, gigukod ko. Nawa na ron. Di ka po hinaturon. Ganito Giduka ng ulan, nagbukuhan, gukod. Actually, giuwan. Gituyo to niya giuwan para nimo. Gusto niya masukod kung gusto juga kaligon. Ako la, wako'y gikahadlukan. Sorry na lang kay Nami Detox. Pero nagtabalita ganina la, una ko milakaw. Katong sa gunson nga ulan, nainaigo atula sa kilat. Nainaigo sa... Tayo sa toy. Seryoso ka toy? Oh, batanon to, naigo sa kilat. Patay la. Dito sa Tagum? Dili sa Tagum, basta somewhere diri ra pod sa kuan, Davao Region. Nagito naigo sa kilat sa kuan, sa punuan sa mangga, duha ka kabaw, tapad siya sa kabaw, pasilong siya sa punuan, nakilatan siya, pilang kabaw, patay. Wa kuyo kayo, ang kilat. Lagi ay? Oh, siguro, ang panahon mo ginani mo. Maog yun, maskin asa pa siguro ka, maskin gatuhog lang ka diha, kung mo na yun na. Huwag tayo mahimo. Tulog ka diha, perti na mong hagok-hagok. Ambak na galit ang ok-ok simbaba. Ate, mahimo diha, ang ok-ok kay bisidido, patyon ko na. Wala kong matok ka, ayaw. Way po angon nga pagkaanak, way ikabas. Ha? Luoy, kaya ka sindir katanong kag anak nga salbahis. Ha? Ingon ni Merjin. Hello kang part susus ko ng panakan. Nga pon, hi sa kong great sa tanang gwapa, labi na sa kong asawa from Elmer Quijano. Si Michael Jan na Lapiceros po, namin na po siya. Taas kay ni iyahang ko, andin he, oh.
iyahang unsa niya narisyon. Ano nag-narrate man ka diya? Sa may kalaban nimo. Disuko kayo siya. Hoy! Ay paangod lagay ang anak makarelate ko niya. Kay inana ka suportado pod. Ha? Ang imong ginikanan sa imuha. Siguro. Ayan na. Pero wa pa nimo giina na imong ginikanan dong. Hello sa akong mama diya sa Panabo karon na sa mong balay. May ngapon. May ngapon kang Art Macwright pagkadamak nga batasan ko ito Lula Hubag. Muna di gusto ni Mayor Duterte la kanang mo-oppress bitaw kag tao. Lagi. Bisag daot mi kag laing tao sa imong ginikanan imo gyapon ang buhaton grabe na masad na. Pero nakabasa ka atong kuan sa kuan nga newspaper, Elado nga newspaper? Wala la. Nga kuyaw kay paggaguan nga gikan diha sa to remote area sa bato, Dusty City of Davao. Ana ang pagka Asa na mo si Abog doon sa ka? Kaniya taga Manila ang nagkuan. Sa ato pa mas limpyo ilahang city dito. Limpyo siguro. Na nag-comment rin alas 3:09 na daw. Kabalo ko kinsa na. Si Dimitrix na. Salamat kayo. Wala ko lang timbay ala? Kuan day remote and dusty. Mao gyud the remote and dusty city of Davao. Okay, katungod na nimo. Hi sa mga taga-OFW sa Brunei, Darussalam. May ngapon og kang Pam Roliyap Manayaga Bansyal. Salamat sa Bugminaw. Angkol boy, kahubag nimo. Adla. Unsa man na imong mata day diha nga tutoy naman na. Daga pako angkol. Dalaga siguro na. Daga pako angkol Bibu. Let's all celebrate and have a good time. Anya karon? Day tumari lang nag-detox. Toxins na day. Tox. Ilason, ice melon. Ara ka gabiti dong, unsa man ka diha? In regards Miss Coastal Mall. Nog sa silang. Ya po na niyo diha. Nas stress na, nas bibinikol la. Tara na si Batanta. Ako na lang skito, tay. Ako na lamang si Lula. Congratulations, na-claim na ni Dexter Loretero. Taga Holiday Taxi, 500 plus gift pack. Kaya, hay! Mag-declare ako winner, be. Mag-declare na ako og winner para sa to. I-recap na ako kang Callboy ganina. Sa Born to Dance winners, 2 tickets each. Daisy Jane Umasas. Kan Julie Balansag, congratulations sa tuwa karon. Congratulations, Nickman Labial. Sa Facebook na siya nga winner. O kang Jonalyn Tagalog. Congratulations from Nile Street, Riverview Village, Bacacá, Davao City. Congratulations. O kang Baby Nicole, hatag po siya duha ka winners. 2 tickets each. Latan ninyo. Nakapag ko pag-game sa kapsula sa G Detox Plus Herbal Capsule ko nakadya magdungan ta. Kanang nasi mo una karon nga gilaay ka gikapoy ka. Pahulay sa inom og tubig. Kuyog G Detox Plus Herbal Capsule para tanggal ng kalaay nga nasi mo una ron. Yan ka pa. Ako imnon ko nakadya magdungan ta. May gimok na usab ang akong ubol-ubol.
Akin mabora na ako masulti. Muagi gihapon kag pagkaginikanan puhon. Mo nang ayaw pag hinilas sa imong pagkatao karon. Tinuod na. Muagi kag pagkaginikanan puhon. Ayaw kumpiyansa sa imong mga pamulong karon. Mo na ginaingon din nila, be careful what you wish for. You might have it all. Diba? Huwag ka kabalo. Sa dagan sa kalibutan. Dili mo hawak ang ugma. Ay kumpiyansahe. Ang ginikanan nimo isara na. Ha? Basin niya karma digital balik sa imo ha. Tagam ka gyud. Love your parents as you love yourself. Ginikanan na nimo di na laing tao. Di bali masuko ka sa laing tao ay lang gyud sa imong ginikanan. Manay ginaingon nila kung wa kay masulting tama ayaw na lagtingog. Kay basig makapasakit ra kag damdamin sa laing tao. Kini ang programa Dear Kuya Totoy Lola Hubag. Maayong hapon ka natong tanan. Hang tunog mapuhon. Always your number one FM radio station. Love